ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay una yan day ta, Kapitan. Apay? Nuko namit ang nagtakaw. Nya? Kawan, imbagam day ta kanya. Ay, awan ti imbagbaga akas taking katuyang. Adda ko na lang arudan. Dita, si kapati masurat. Kawamay, nagtakaw ni Pare Enteng ko nam kanya. Ay, di mo man ipilay. Lumata ka man itinalamis adanong mo maray. Nalamies? Way, barang no lumamis, tinapudot nga ulok, maray. Apay ngamin aya. Ipapilit ki din ituyang ka. Nga niya. Imbaga ka na nagtakaw ni Pare Enteng. Ha? Isupay ki din nagapahan mi adwa. Kasta aya. Anya ka no titinakaw na aya. Ay, jak man na mo maray. Awan may tiamok iti dayta. Ay nakwarog, bagbagaan nyo man ni Badong. Ha? Apay ni tata ba daw nanatuyang? Ay masurunak, tadi nakidin aklunan timbaga na kanya. Nga niya? Nagtakaw ka nun ni uncle mo nga intay. Ha? Ay, saan na pud no day ta nanatuyang? Ha? Saan nagtatakaw ni uncle ko ngayon tay? Ha? Uncle, naghahapa ka no da nanatuyang kan tata ba daw? Apay ngay kanaw? Imbaga na ka nung agtatakaw kayaw? Idi kwan, saan na nga aminay? Nagkarumutin day tangay bagbaga na kanyak. Isungarod nga imbaga ka saan na pud no nagtakaw kayaw, uncle? Di na imbaga. No, anyat tinakaw ko. Saan mo tanggal? Ay, Di ko na kanon ni tata ba daw? Nagtakaw kayaw. ay naglukon day ta apari pa daw. Bagbagan nyo kung na ni nanatuyang. Unman. Saan apod no? Ani Pari Badong tinangibaga. Ako ang nagsabi, Inteng. Ikaw ka? Oo. Ay, awan tinakaw ko anay. Nagtakaw ka nga men itimakan ti kayat ko asawan, Inteng. Yay. Ay, narawot ka amangan. Na, Nang runa no karne ti ipasangod aken ka. ay sus. Naglalaok tumot nga agmimix nga aghalo-halo ti saom. Ay ket, suri na Inteng. Na, nuko Tagalog. Ay sus. Ay di mo man lalaukan. Di mo lagayang maribanang tinakangigam. Ipagama siya. Ha? Naglaing ka ngamin na sumagsag po iti saritaan, ti sa balay. Ay kwa, kuna nga min no jay... Ay, agsardikan. Di mo mo tilaw-law time. Ha? Pudno ba? Nagtakaw. Kaya nasa wine, naraway. Ha? Tirigan na. Ipapili mo kiday na siyakti ng ibaga. Maray, gumatangak man iti asukar, jay puraw. Nagsosyal kamutan, Marituyang. Padasak man met ti puraw nga asukar. Isumot laang asukar. Puraw laang matikulor na. Naumaak nga minin iti brown nga asukar. Kastaya. Isa baliwak man met ti kulor ti asukar met. Uwan awan mo't problema dita. Nya datay kabkabil mo iti garapon. Asukar da ito'y ba daw? Nya. No di pa mo lang naibos DJ brown sugar. Kahit numaibos day jay, day to'y ton ti usarinta. Rumuwara kita. Mapan ko sarakan ni Parinteng. Na, damagamang kiday, no kaano tayo manen nga umawat iti kwarta. Ay, wala. Sige, tao muna ak amapan agtrabaho iti bangkag, badaw. Hey, hapingay. Nagapgad mo tayo. Nay, adda ka magaya man, badaw. Kunak man no asukar dyan kabil mo iti garapon. Anya garapon mo tasasawam. Asin mo gayam. Ay, Diyos kay. Na, kaano si katinang ikabil dita, ibagam kidi na siyak. Anya?
Sika tinangi kabil dita. Sana siya? Ay, talaga gaya, madi mo aminin ah. Naglawag kasi ka. Matitirik-rik nak ah. Hmm. Wiw. Nay, apay ay ah. Ay, liklikam man nga mintimangan iti ado nga innapoy. Na ah. Ay, nagrawot kan tumot ngamin iti innapoy. Kino nagimas amangan iti ado nga inapoy. Pigilan mo akaw. Naa, kuna ti doktor, liklikam timangan iti nasasamit amakmakan. Adagayam content na nga asukar ti inapoy. Ay, adda tinasayaat. Ing kaagpatsik apen iti doktor. Ay, ang mga nukimaro ti diabetes ko ah. Amangan nukas na agpaiso. Nagrawat kan tumot ngamin amangan iti innapoy. Na. Ken kadagiti nasasamit amakan. Sayang, tiado agatas ng kabel ko iti kapik ko ba? Basol mo ah? Ay, di ka ba nagpabasal? Malawanan ka dito, nay. Naa, sika, sana siya. Ay, makapahay blood ka may tuyang. Naa, Ay, anti-brown sugar aya, asigod nga susarenta. adda ijay bangkag. Pinagasukar ko, iti binalon ko akapay. Ay, salbag ka. Isumoy lagay majak mabiru ka na. Kahit adda mo ijay ginatang ko apuraw nga asukar. Podnaw ngamsan nga isuting kabel mo iti karapawn, no di kat asayin. Sana siya tinangi kabil iti garapawn. Sika, Anya ti pa nagkikitam kanyak? Agkabawan. kawan! Anya, Anay, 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 kaw! Agyaman nak, iti panangitulod mo kanya kwarag. Awan ang yaman na, Uncle. Ay, ngima to ngagpaiso ti sugar ko. Ay, tinasayat. Di kayo unay agasukar. Ay, kapilitanin ah. Ay, gaya man, Kyle. Maawat yung honorarium nyo inton bigat. Ay, una, pati pa yung dagiti senyor. Ay, gaya man niya. Agsukpin mo't nagiti sinyaw. Ay, yung bagdapay. Na ah. Mabalinak nga tamot nga agaplay para sinyaw. Ay, loko ka. Kapag ganat ka na lumakay. Gapula iti dayta. Eh, awan mo't nga min makukwartak. Ay, may sa kumamot a senyor tap nagsukpinak may. Na ah. Adda ibagak ko makin ni Marikwa nang ngumawan mo. Ay, nang rikepain tamapanin iti barangay haul. Anya, Apay, sangay baga ni tatabadong kada kayaw. ti anya. Mapan kayo ita iti barangay haul. Tawatan nyo ti sukpin yaw. Ha? Kunakit di ano nagkuyog kayo kinitatabadong anapan iti barangay haul. Ay saan? Nagkunang agkuyog kamay. Kinabil naktupay. Yay! Ay, naladaw kamit maray. Nagsublin dagiti nagiwaras iti takwar. Anya. Kaya di kayo nagkuyog ko ni Paribadaw. Ay tulungan na ko mga kapitan. Ay, alata awagak ti opisina datap no maalam ti kwartam. Ay agyaman na kapitan. Ay kapitan. Kinabil nak ni Badong. Anya? Idarum ka. Ay, ti anja ka po parito ya. Basila nga ba nagngam kinabil na kitain? Ay, kung mabalin nyo pagsaritaan, ano ba sitla abanag? Ah, Apay, padakil niya. Ay, numabalin ang maala itinasaya at asaritaan. Ay, isuti aramidin nyo. Iti damaw. Imbaga na asyak, tinangibaga nga nagtakaw ka paray. ay, aguray kayo. Ay, aguli magkapayla ang maray. Day takot ti kunakking ka. Tanalaing ka sumagpaw iti saritaan. Ay, payampay lang ni Marituyang. Alaki di, ituloy mo. Uray sa bali nga tao tinangibaga. Ibaga, masyak tinangibaga. Na, ay. Uray iso tinangikabil iti asin iti garapon paray. Siyak, ti pabasulan na. Ay, anya! Ay, aganos kalata, uray kasta. Di mo kabkabilan ni Marituyang. Tijak manusan. No apa ang nakabil ko paray. Ipapili na, siyak. Ay, sana pudno day ta. Isaw, tinangikabail. Ah,
tikas dyan pa nagsarsarita ni Maritoy hanggat adamat madlaw ka. Anya kay timadlaw mo paray. Agkabaw sa muton. Anya, Iso asika. Liklikam ti mga pa ken mangkabil ken kwa na. paray. Awan kas agin nanos kayo adwa. Nagruna ket lakay ken bakit kayon. Uwan paray. No perfect ti birbiro kam. Ay awan ti perfecto ita. Ha? Iso nga agad jas ka ken ni Maritoy ha. Nanatuyang, mapan kayo kanoy di barangay hall. Ah, Mapanyolan ti kwartayaw, adi yu innala iday. ay kastaya. Ay na. Agyaman na kwaraw. Ala, ingkayawn, ta mga numala daw kayo manain. Ay na. Agyaman na kwaraw. Mala itulod na ang rudang. Sige, nanatuyang. Ay, agyaman na manan kwaraw. Badong! Apay man na ya. Sikat tinangala iti idultulin ko a kwarta niya. Ang mga nun nalipatam lang tinang idulina ma. Kita man na yung baga. Imposible mat nga awan, no di mo inala. Ay di mo ipayilit, tawan tinalala. Iruwar mo ti kwartak, no sikat tinangala. Ay nakaro kan tuyang. Di nakman pabasulin ako na akon kay. Na, Kundi naman pagkakabawal. anya, ha, ang mga no sikat ti agkabawan, saan na siya? Heh, makabil ka mananay. Sinalbag ka ba bakitan? Sigay! Sigay! Padasam tayo darum ka kini kapitan. Sigay! Ituloy mo talayat now. Ala, sigay! Kabilan na! Ay awan ni inting ita ditoy. Apay ka de, Marituyan. Ay, maray, kaya't ko nga ituloy ti darum ka kini ba daw? Ha? Saan nga umanay laang ti pamagbaga kini ba daw, maray? Ay, anya manen ayat inaramid na ken ka, Marituyan. Tinakaw na ti kwartak. Damdamagakan ko anak, layatan na kidain. Ha? Ay, Maray. Anya ngay daytan nabukal anak kasagsak iti inabel akal lugong mau. Ha? Ne, ayunan niya. Ay, kita man. Amangan no iso day tati birbiro kam akwartam. Ay, na, isumot ngagpay sumaray. Ay, agkabaw piman ni Marituyang Marikwanang. Ay ka talaga akasta maribanang. Mapantayo amin dita. Sapay tunggal umay diti tersina agsangsangi mulata. Ay, win nga rod, Mare. Ay, sana balik ko maalumakay kan bumakat tayo. Basta saan ko maakas jay. Ay, win natural lang kada tayo ti panagkabaw. Syakto pa'y numaminsan ka malipatak ti ibagbagak. Ay, uray syakmet, Mare. Ken uray ni Inteng. Ay, rumbang ko maawatan dayta ni Kabadong. Win nga rod, Mare. Ung tanda ka di magbadaw. Gaputad da magayam di kwartak iti unag ti kalugong kaw. Saan? Gaputan na amiris ka on arumbang amaawatan ka. Ha? Pakawanin nak, no kanayon ka nga apahin. Ay, pakawanan nakmut Kas pamakawan kuken ka. Wain, pakawanin ka. Agsipod ta maawatan ka. Ay na, agyaman nakbadaw. Ay nawan na nyaman na. Naamiris ka o nga uray siyak, mabalay nga danto mo pagkurangaking ka. Kayat ka maawatan naktumag kuma. Ay, agkabawaksan nga agpaiso ba daw? Sana balay, ta manipod ita. Di kanto napapain, tuyang. Agano siya, tano dumtang tumit kanyak tikas ta. Maawatan naktumait. Agin nanos ta, tuyang. Ay na, tatabadong. Liklikan nyo ngamin tinalaka nga agpungtot. Da kayo mat na to yang.
Di yu ipilit ti kayat yu. Give and take ako nada. Tapno na saya at tilinangin nyo kas agasawa. Hala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.